Kamo boys ba? Mayroon mo sa sugod. Dili mo kabalo mo care kung kami mangluod. Girls, dili ba tinuod? Kabalo ko makukunta mong balaod. Amura ba boys? Mayra mo sa pasalig. Way klaro pag abot sa pag-ibig. Amo girls, ay mo kumpiyansa. Ay pinasahi may mahigugma. Mag-heart-heart inyong mata. Wa mi labot og mag-heart-heart among mata. Ang importante sa amo lalaking na ay kwarta. Klaro kayo na og kwarta, mura may gwapa. Hoy, unya ikaw. Gwapo ka. Tanaway mong ilong. Di ba murag palwa? O tinuod na murag palwa, pero yung kutes murag karpa. Oh, tinuod murag karpa. Pero tanawa, kaming tulo ang pinakagwapa ni ining lugara. Wow! Kung ang among naong aslom pa sa limonsito, pero tilawi, yummy pa sa pinirito. Dili lang kay mi manghambog sa mong mga kutis, pero kaming mga girls mutuman mig promise. Promise? Ay nata girls, mayroon mo chismis. Saba na mo be. Kamong mga lalaki, maayr kayo mga babae. Dili man may mambabae, basta timanan niyo perminti. Kabalo mo, ang gusto na mo sa lalaki, kami perminti ang priority. Priority? Naong ninyong mga babae, manawag ramog in case of emergency. Ay nasigdaghag yaw-yaw. Mamiya gyud mo og among kagwapa, mo aksyon nagkapuhaw. Tuhaw, mao ninyo girls. Pag isa lang, di mo matagbaw. Dawatan na lang ninyo boys, nga ang mga babae, tamak permente.